Mayong adlaw mga kanbox. Karon pag yun ka ablay box da. Dugay ni gud ta makable. So the item na to karon. So to ning ablihan. So ani siya mga kanbox. Piso wifi kit. So ablihan basta may damage. Hinay lang ta kay day batas luyo na natong taon. Lugar man tag unbox sao. Unbox ato ni. Mientras natog pa. Okay. So piso wifi kit siya. Pagtsaloy ang box ani o pa maabot. So mo to itong paaboton pohon kay itong nilang assemble dito sa box. So umano symbol sa box niya pohon mabuto. Aton i-testing code. So di ay orange PI. So next is yung supply yung sulod. Supply niya 12 volts 5 amps. So nang gigalan adapter na siya. So kuha siya guys 5,000 plus. Pag 5,415 na siya pag pag apil na shipping. So wifi kit din ang box na gi-order nako is 850. So pabon maabot ang box na to. So mo yung USB cable to supply so siya. Sa kay supply na guys. Aray sa 12 volts power cord. So mga wire ready na ni siya nga wire. Set na siya sa atong piso wifi kit. Then sama ni maglihan fan. So fan niya. So fan 12 volts fan. Next labot bubble wrap ni. Ang last is iyang coin slot multi coin selector. So iyang mga bolt hanggang coin slot niya. So ihog ni 5 Gs sa kilid. Mayang coin slot. So daplin sa nato. Then muna itong bot na item. So muna siya. So try natin yung symbol. Dayang guide. Yang manual.
So mo niya ang manual guys. Bali mo din eh. Sorry. So may yung guide. So testing na ito ni po na nagabot sa atong box. Ato nga symbol nga to siya sa box po nung maabot na to. Mga next week siguro maabot na tong box. Then try na to. So abangi lang ang next video para sa atong symbol. Ning mga symbol na ta. So ning source yung one. Orange PI niya. So muna yung main board guys para itong piece wifi na to. So gamay sa tanan. Then ay manual po niya. Pero actually ingon tong sealer ani nga kuan. Plug and play naman siya, so wala tayo problema yung nag-set up ani. Nga to lang connect sa wire ani po na symbol sa box. So mura tayo problema po. Ngayon tayo problema mag-set up ani kay ditso na ni. So mo to guys, salamat kayo. So pasensya na kayo yun og karon pa ko nakabalik og unbox. Sa unta man, pati kwarta. Nagkanat ani. So taon na to ni pohon. Sa next video na to inig mabot na to ang box. So mo na siya. So, salamat guys. Og happy mga kanbox. Laban lang alaksan. Okay. Thank you for watching this video. Bye bye.